magatabang kanako. Pinaagi sa imong kaalam nga langit nun aron akong maistorya ang imong pulong. Kauban sa mga kaigsunan nga natanaw karon ablihi among pangunahuna alang sa pagdawat sa imong mensahe. Kaya mo kinigi pangayo pinagi sa ngalan ni Ginoong Hesus nga mon luwas. Amen. Ang sentro sa atong pagtuon mga kaigsunan, gusto na to tagag pagtagad ang sinulat sa Hebrews Kapitulo 10, versikulo 37, nagingon, "For yet a little while, and he that come will come and will not tarry." Nakagi na mo mga kaigsunan kung unsa ang gitawag na to og disappointment. Dili biya basta-basta mga igsoon nga kung kita masakit, kung kita layon, kung kita mga kaigsunan madiskuryo. Gani si Sister Ellen G. White magkaigsunan sa libro sa My Life for Today. Naging siya, "Life is not all made up of pleasant pastures and cooling streams. Trial and disappointment overtake us. Privation comes, and we are brought into trying places, conscience-stricken. We reason that we must have walked far away from God, that if we had walked with Him, we should not have suffered so." Ang kinabuhi na itong mga kaigsunan, dili malikayan nga adunay discouragement. Dili na itong malikayan mga kaigsunan nga adunay disappointment. O kini nga mga panghitabo usahay maghatag ka na ito mga igsunog. Dako kaayo nga gibog aton sa atong kinabuhi. Abi ni adtong medging duha ka semana mga kapaglaom. Adunay usa ka batanon miduol nako insya pastor mangutana ko nimo. When is enough enough? Usahay nagunaw ako kini nga pangutana unsa ba ni? Trick question baka ni mga kaigsunan or trap question baka ni mga kapaglaom. O ako siyang gitubag nga nagdepende ra gid sa imo ha brother. Nagdepende ra gid sa imo ha igsoon kung kanus aka mo ingon nga mao na gina siya ang enough. Usahay sa atong kinabuhi mga kaigsunan makaingon ta grabe na magid ni nga discouragement ang niabot sa akong kinabuhi. Grabe na magid ni nga pagsulay. Pan kung natong unaw-naon mga kaigsunan, dili lang kita maoy nakaangkon niini. Dili lang kita maoy nakaagi niini. Ang pioneer sa Seventh-day Adventist Church, sa unang panahon mga kaigsunan, niagi po sila disappointment nga grabe yung kayo. Gani, gitawag ni siya mga kaigsunan nga, the great disappointment. Kana nga disappointment mga kaigsunan, nagsugod sa usa ka tawo nga si William Miller. Kini siya William Miller mga kaigsunan usa ka sundalo nga pinaagi ni ana mga kaigsunan sa gira nga iyang naapilan dito sa Battle of Plattsburgh. Iyang nadiskubrihan nga ang Dios naagyoy kalabutan sa atong kinabuhi. Busa mituon siya sa Biblia. Iyang gipangkumparar ang mga teksto o iyang gisugdan o interpret. Especially mga kaigsunan, ang teksto sa Daniel 8:14 may tungod sa 2,300 ka mga adlaw or tuig. Gani igsoon sa iyang sincero nga pagtuon, miabot siya mga kaigsunan sa punto nga iyang nadiskubrihan nga ang 2,300 days magsugod sa 457 BC. O giyang gikwinta-kwinta mga kaigsunan, gikan sa 457 BC, miabot ang iyang kwintada ngadto sa 1843 or 1844. Gani, naghimo siyang initial date nga mubalik ang Ginoo sa March 1843 hangtod sa March 1844. Abi ninyo mga kapaglaom, kana nga mga panghunahuna naghatag og kadasig sa mga tumutuo. Kana nga mga panghunahuna naghatag og dako kaayong kalipay sa mga tumutuo og nagtuon sa Biblia mga kaigsunan kay ilang nahibaw-an nga ang Dios mubalik na. Ilang nahibaw-an nga sa Ginoong Hesus mo padayag na og mo'y maghatag og kasulbaran sa ilang mga problema. Pan sa ilag yung pagtuon, miabot ang Marso 1844, wala pa may mibalik. So ilang gitanaw magkaigsunan, basig na ay sipyat gamay sa atong ihap sa adlaw. O dito igsoon kauban ni Samuel Snow, ilang nadiskubrihan nga nagid ay sipyat gamay. Gigamit nila magkaigsunan ng Jewish calendar og miabot sila sa tukma na gyud nga adlaw, mas specific nga mao ang October 22, 1844.
Sugod na sila gwali nga sa Ginoong Hesus, mubalik niya ng adlaw. Daghan kaayong mga tumutuo, mga kaigsunan, og excited na kay sila nga mubalik sa Ginoong Hesus. Tudman mga kaigsunan, kadaghanan sa ilang gibaligya ang ilang mga uma. Ilang gisagdahan ang mga harbisonon nilang mga humay, uban pa mga nilang gipangtanom. Ilang gibiyaan ang ilang mga trabaho, kay sila andam na sa pagulat sa pagbalik ng Hesus. Gabi ninyo, sa dihang nagsugod na ang pagbuntag sa October 22, 1844, sa iyo kay sila ng mata. Ang uban tuwas atop, ang uban nasa dakong hawanan, ang uban misaka nga to sa bukid kay dili nila gusto nga ma-miss ang oportunidad nga si Ginoong Hesus mobalik. Panigsoon na udto na lang, na human na lang ang paniudto, na hapon na lang, hangtod naghinahinay nagpagkagabi. Ang matod pa ni Ellen G. White nga usa ka happiest year of my life. Mga kaigsunan, nahimong disappointment. Matod pa ni Hiram Edson, mga kaigsunan, ang darkness, disappointment na hitabo sa ilang kapanahunan. O gingon pa niya, naghilak sila hangtod ni abot ang kaadlawon. Grabe nga disappointment, Igsoon. I don't know. Dili na ko ma-feel, mabati ang ilang mga naagian, mga kaigsunan, kay wa pa magyud ko kaagian ni experience. Apa nasayod ko nga sakit kini silang buot, ilami na katong naidag ko kay nga mga uma nga gibaligya, na mga katiguyunan nga gibaligya, niabot silang pangunaw na unsa na kay may tabo na to nini, wala man mibalik si Ginoong Hesus. Mga pangulo sa mga iglesia nitong panahon na nagsigi og ampo unsay hinungdan. And one of the notable person, mga kaigsunan, mao si Hiram Edson. Sabi ninyo, Igsoon, usahay, adunay purpose kung adunay mga pagsulay nga maabot sa atong kinabuhi. Adunay purpose kung adunay mga discouragement. Adunay purpose nga kung adunay mga disappointment sa atong kinabuhi. Adunay usa ka panahon, Igsoon, sa diha nga giaghat ko nga mo adto dito sa usa ka lugar sa laing nasod, kay aron nga adunay applyan nga mahimong church pastor. Pag-abot na ko dito, mga kaigsunan, ila kong gipawali. Sa diha nga nagwali ko, akong paminaw, okay gigayo. Apan sa diha, mga kaigsunan nga human sa meeting, nahibaw-an Igsoon nga mas magulang pa ko sa akong senior pastor, og nahibaw-an mga kaigsunan sa ilang kultura nga dili maayo nga ang junior pastor magulang sa senior pastor, og nadawat nako Igsoon ang ilang tubag sa akong application. Og mayon sila, sorry kay pastor, dili ka pwede namo nga madawat diri isip junior pastor ni ini nga simbahan. Sakit kay sa akong kasing-kasing makaigsunan, mura kog na huy-huy ang akong abaga, bugat kaayo mga kaigsunan ng akong gibati. Wala gani ko ni kaon atong panahon na. Pertigin na akong problemaha mga kaigsunan. But God, aduna siya gi-reveal nga mas lalong pa mga kaigsunan nga revelation og nakabalik ko sa Northeastern Mindanao Mission. God's purpose in disappointment. Kaya ron nga kung wala tay disappointment usahay sa itong kinabuhi, dili na to ma-appreciate ang iyang mga panalangin. O tungod niya ito mga kaigsunan, adunay kahayag ang gipakita ngadto sa mga tao nga nagsubo niya itong panahon na. Usan niya na mga kaigsunan, silang Ellen White, nag-ampo gid sila. Silang Edson, Hiram Edson, nag-ampo gid sila. O adunay duha mga kaigsunan ka mga importante kayo nga vision ang nahitabo. Sa diha nga nahuman mga igsuon ang great disappointment, the following day, October 23, si Hiram Edson kauban sa iyang higala, milakaw sila og miadto sila dito sa Kamaisan. Kay mangita sila og mga inspirasyon aron nga ma-encourage sila mga kaigsunan kung unsay aron nga ma-encourage nila ang ilang kinabuhi ug mawala ang ilang kaguol. Og didto Igsoon, nag-ampo sila o pinaagi sa giyas Ginoo, gitagaan mga kaigsunan si Hiram Edson sa inspirasyon o giyang natugkad nga di ay dili ang labaw sa saserdote ang migawas sa sanktuaryo ug mianhi dinhi sa yuta nga moy ilang na misma kaigsunan sa ilang interpretation kung dili ang labaw sa saserdote misulod ngadto sa sanktuaryo ug dinhi namugna ang gitawag nato nga doktrina sa sanctuary mga igsoon.
Labot pa, pipila ka bulan ang milabay mga kaigsunan, si Ellen Harmon, nga mao si Ellen G. White mga kaigsunan, kauban siyang mga pipila ka mga higalaw igsoon, nag-ampo sila. Og sa iya na usab nga pag-ampo mga kaigsunan niadtong Disyembre 1844, ang Dios nagpadayag kang Ellen G. White og usa ka vision. Og ang vision mga kaigsunan niyang nakita nga ang mga tumutuo naglakaw sa dalan. Naglakaw sa dalan mga kaigsunan, padulong ngadto sa Holy City. O sa diha mga kaigsunan, sa dihang naglakaw sila sa dalan, nga gamayang dalan, nga makasigpit mga igsoon. Iya pong nakita nga dunay kahayag sa likod nga nagdanag sa maong dalan mga kaigsunan, nga mo'y naggiya sa ilahang alagianan o ang tungog nga iyang nadungog sa iyang madungan nag-ingon nga mauni ang gitawag na itong midnight cry. Iyang nakita mga kaigsunan, nakatudayang panghitabo sa Great Disappointment sa 1844, moto siya ang midnight cry. Moto pa sa Great Controversy, the meaning of the bright light, the subject of the sanctuary was the key which unlocked the mystery of the disappointment, mga kaigsunan. Katudayang kahayag mga igsuon, moto siya ang nagrepresentar sa sanctuaryo nga kamatuoran. Og ang gitawag na itong judgment, og ang pagministeryo ni Hesus didto sa langit. Kana siya nga topiko nindot usab na kaitunan. I hope nga sa sunod nga mga seri, aduna na po yung mga topiko nga punting ngadto sa sanctuary services mga igsoon. Og kini nga panan-awon naghatag og kaikag ni Ellen G. White og iyang napadasig ngadto sa mga katawhan nga wala day sila gibiyaan sa Ginoo. Adulang na isipyat nga interpretation sa October 22, 1844 o kana nga interpretation naghatag og kahayag alang sa pagpadasig sa mga tumutuo nga ang Dios di ay misulod sa sanktuaryo og nagpahatag mga kaigsunan sa pagtabang sa mga katawhan alang sa pagsubli, intercede sa mga katawhan sa Dios dito sa sanktuaryo. Ipadayon mga kaigsunan nato, ang eksperyensya sa mga tumutuo niadtong panahon na adunay makita nato mga kaigsunan nga hatag sa assurance at the same time hatag sa warning. Nakita ni Sister Ellen G. White sa iyang panalawon mga kaigsunan nga kadtong mga tawo nga nagpunting sa ilang mata ngadto kang Ginoong Hesus, sila mga kaigsunan naluwas. Apan kadtong mga tawo mga kaigsunan nga nagbalibad sa kahayag og sila nalunang na ngadtos kangitngit, sila mga kaigsunan nangawala. Tuod man, daghay mga tao nga naka-experience sa Great Disappointment sa 1844, wala na nakabalik sa pagalagad. Apan adunay mga tao nga nagpadayon og sila nahimong binhi mga kaigsunan nga namugna ang Seventh-day Adventist Church. Unsa may mensahe alang kanato karon? Don't lose sight of where God had lead us. Nga naman mga kaigsunan, Hebrews 10:37 atong dimension kay na, for yet a little while and he that shall come will come and will not tarry. Ang atong pagpanaw mga kaigsunan ngadto sa balaang syudad mga igsoon, kini siya nagtawag nato nga kita mulahutay. Adunay daghang nga mga tentasyon, mga igsoon, nga kita dili na patanawon sa kahayag kay didto tay pa-focus sa disappointment sa atong kinabuhi. Apan kana siya magdala lang nato ngadto sa kalaglagan. Kay ang tinuod mga kaigsunan, ang kahayag padayon lang gihapon nga nagasiga. So unsa may angay nato hinumduman? Una, atong hinumduman mga kaigsunan nga ang Dios nagiya nato. Dili malikayan nga doon natay mga kapakyasan sa itong kinabuhi. Dili malikayan nga doon natay expectation nga dili maabot. Dili malikayan mga kaigsunan nga adunay mga pagsulay nga mudangat sa itong kinabuhi mga kaigsunan. Pero atong hinumduman mga kapaglaom nga ang kahayag nagapadayon sa pagsiga o ang Dios kanunay nagagiya sa iyang makatawan.
ato nang hinumduman. Ikaduha, atong hinumduman mga kaigsunan nga inay mo lantaw ta ngadtos kapakiyasan, inay mo lantaw ta ngadtos pagsulay, inay mo lantaw ta ngadtos sa kagubot. Gay nang buntag na naga na pud ming tanan kay nanapoy linog. Kulbaan na pud ni, nay nakadagan way sinilas, nay nakadagan naghukas rag sa nina, nay nakadagan mga kaigsunan nga nagsigig sampung sa ulo bisag naa na sa gawas. Miabot na nga mga eksperyensya tungod sa mga pagsulay, mga gumunhap sa atong kinabuhi, apan dili ta mag-focus niya na ang atong mga mata, ato lang ipunting ngadto kang Ginoos tungod kay kita na sayod nga kung kita magpunting lang sa atong mga mata uban sa kahayag, kita moabot ngadto sa balaang syudad. Mga kapaglaom, karon nga kagabion, kung ato manggaling nalimtan, hinumdaman nato, the light still shines. Balik ta mga kapaglaom sa pulong sa Dios. Balik ta mga kapaglaom sa pagtanaw sa mga pioneers na to nga ni-survive sa great disappointment. Ug ang ilang gibuhat maulang ang pagtanaw sa kahayag. Tungod kay ang kahayag hangtod karon ug hangtod sa walay katapusan kanunay magadanag sa iyang mga katawhan aron nga kita makaabot ngadto sa langit nung puloy-anan. Maghambot ta. Diyos nga balaan. Ang mga panghitabo sa kalibutan usahay maghatag kanamo disappointment. Ang mga panghitabo sa among kinabuhi usahay maghatag kanamo kaluya. Apano Dios ang imong mga katawhan panahon sa great disappointment. Bisan tuod sila naluya, apan sa ilang pagtanaw sa kahayag na nagdirikta kanila nga kanimo, nadasig sila. But na mong handom Ginoo, karon nga kagabion. Ikaw magmando o magsulti sa mong tagsa-tagsa kapangunaw, sa mong kasing-kasing sa pagpahinumdum, the light still shines. Dili mi maghuna-huna sa mga pagsulay, pan maghuna-huna mi sa Ginoo nga maoy maggiya kanamo. Hinaut ako Dios kang mensahe kang eksperyensya sa mga pioneers nga among natun-an karon nga kagabion. Maghatag kanamo sa ehemplo ang ilang mga testimony, maghatag kanamo sa padasig nga kami dili gyud mabulag kanimo. Salamat kayo Diyos nga ikaw nagtumag sa mong paggamit. Kaya mo kini pangayo pinag-isang ngalan ni Jesus kamo